buntag ta, mayong buntag sa nagsunod sa atong istasyon sa MBC o sa atong istasyon sa DXTD. Kana magunta sa kanang hitabo bisa kuno sa dili maginato gidahom. But adtong pagkahitabo anang gabi wa ko kabalo. Ako lang iasoy gamay ta. Ay ako mo answer adtong imong giingon nga natay reward. Kay pagkabuntag na nako nabasahan ang mga text nga naay gipatay sa Nahilon, boundary sa Kabul-Anunan. Unya, ako na yung gitawagan ang akong hipi, si Chief Donor. Unsa may itong mahimuan ni Chief. Ito, ningon siya nga, pagkakaroon wala patay suspect. Pero naningkamot yun miya ni Mayor nga masulbad ni. So, yun-una na ako, pagkabuntag, naging buntag nga, ipa-meeting na ako ang Barangay Council sa Nailon. Join to sa Barangay Council sa Kabul-Anunan kay boundary man ni. Nga kining biktima naanis Kabul-Anunan Kamarin kanang sitio Kamarin. Nani diha siya sige kuan. Murag diha iyang kuananan ba diha siya maglagan o murag diha siya mag nya. Pag meeting nako mo na to apil ang mga frontliners nila sa barangay. Barangay Hulmi sa Nailon. Nisantap sa kong nauna nga, unsa may akong mahimo nga, ako po di man po pulis. Unsa may matabang nako sa pamilya sa biktima. Tawagan nako ang budget officer. Tawagan nako nga kining hitabo dili ni masulbad o dili gini nato tutukan. Sa itong matabang sa pulis pagsulbad. Matabang nato sa tagtungod sa pamilya sa biktima. So ko siyang gingnan nga kaya ba nato diha nga mo hatag tag reward sa makatudlo kinsay kapatay kay kini possible na inay makakita mingon lang punig mahadlok man ta kay maapilo niya tana. So ingon man akong budget officer nga sige lang pangitaan ta na Mayor by Monday ako ikalkala na niya. Ako pong istoryahan ang akong anak kay mo may IBC president na naaba kay pundo diha sa imuha sa IBC. Siya naman may kwarta sa liga katong murag ilahang contribution by barangay. Kung kaya nimo mapamiting ang mga kapitan, mohatag po mo 10,000. Kay duwang-dugang itong ako akay niya pagkalkal sa ako ang budget officer ba sig dili kabot 50,000 ba. Pasalig man siya nga, sige amo ng 10,000. Nakauna-una po ko sa legislative pinanguluhan sa tong Vice Mayor si Mayor Chacha, si Vice Chacha. Karong Monday mo audience po ko sa ilahang sesyon. Napod sila kanang grant and aid contribution ba sa GAC. Basin po og napod sila ilaa makatampo-tampo mi. So ni total na lang ko 50,000. Okay, sa meeting ako na lang gisultis mga barangay official nga. Sige, mohatag ko reward 50,000. Ako pong ipatawag si Chief Donor diha pod siya. Maulig ito nga ang mga daghan man to kay daghan man ang frontliners. Wa gyud nakatugan nga kinsa. Wa po nakakita. Kaya kato pong panahon ng ulan. Nga kato ilang balay kita bitaw mo murag distansya gamay, silingan po distansya, mga sirado ang balay sa silingan. So ang kuan karon ta nag-istoryahay mi ni Chief Donor. Lisod ang pagpinpoint kung naay motudlo without witness. So nanawag ko ni Congressman or siya nanawag nako nya medyo to napitkan ko gamay kay ano ko ni report. Ako siyang gisaysayan si Congressman sa Itabo. So murag nakaistorya na po si ko nga sa parinti man silang tampog akong sekretary nga mutabang si Congressman sa Lungon. Lipay ko kay sus akong nauna shoulder mo ginato ni. Pero anyway, naman gid gyapon may tabang sa biktima sa tagtungod karon mandi pa na mo ma-process. Namin niya si Kong og pila pud iyang mahatag ato sa Lungon kay duham ni nya kamalindar ba basig mahal. Amo naging pumpunan sa kwan. So sa laktod mutabang may shoulder sa mga galastohon. Nya maningkamot ko 100% nga masulbad gid nga kasaw nga problema. Kanang murag nakaistoryahay ming Chief Donor nga naay medyo nanay gamay nga kahayag but nagkuan pagid ko ako gaprigi ko kuno neta nga unta maluoy lang yung Ginoo nga makonsensya tong nagbuhat nga mo surrender nga usang loob ba. So sa pagkakaroon mo ginata sa naghulat pa ko sa
go signal ni update ni Chief Donor og nanabay mga latest development. Pili ba pinakaunang kaso sa imong lungsod sukad sa imong termino? Ay, oh yes. Mura sa ako madumduman ta, gikan pa man kog 1997 pa gyud nga nagserbisyo aning gobyerno sa politika. Karon pag dinhitabo ni nga patay nga agyapil ang anak, naman galipatay kanang pusil, kanang kuan. Hindi kay luba ba? Luba unya babayi. Yan napagi anak nga agyapil. So it means ang kriminal nakaila sa biktima kay katong bata inosente man gyud to. Na katong gamayng bata nga wala man niya gi-appeal kasi di man tong kasulti. Na kanang City Anyos kaila gisilingan ra gyud ni. Kung di man masayop basta walk in ra na siyang balay kay katong gi-appeal gud tong bata. Mura ginana ba? Akong sa among meeting ta wa jud ko kaila kay kana laging nailon din makakuan na di man gid silingan god layo-layo ba pero malantaw ra biya na daw mao man. Pag meeting adtong sang adlaw hay kita adtong iyang bayaw sa natabo pero kining namatay pag umangko ni sa akong sekretary ni John Tampoog pangpamangkan niya. Siya may nagsulti nako nga ako nang pagumangkon mayor niya. Wala man ay mga binuhatan nga kuan. Kining bana ani atong meeting nabanggit ni Chief Donor nga siging murag makita bak away nang rambol mismo katong anak sa kapitan kani sa nailon niya atong kay kaaway nimo ni sumbagay mo ani atong dayong paglakaw. Naguli naman miya na sir anak atong kapitan. Mo dito siya kanang katong bana di lang po ko kaila pero murag siguro anang barkadista mo kuyog barkada makakita away mo to kung nabawaan mo tong santop sa kung nauna ang Chief Donor nga tong i-appeal og tres ng mga kaaway ay basta di nila mabaslan kay to na Narbaw na sa Manila ang pamilya may mahimungtan sa appeal na sa tong investigasyon mayor mo na ipasulti ni Chief Donor nako. Murag ako sa akong tan-aw kanang person of interest og kato siya dili pud talito siya kanang mangawat kanang kwarta tuyo kay naraman ang kwarta wa ko ha. Ako sa ko lang ning possible nga kuan basin rape to ba ilang repon niya ni sokol wala mo sugot kung isa ra man sa katao or duha pero sulti ni Chief Donor murag duda siya dili isa kay ang samad sa bata gamay I speak ang samad sa inahan dagko so kung isa siya ka tawo duha iyang armas so I speak og katong dahait dako kay duha man ka klase ang samad sa ilahang pag-autopsy sa ilang pagkuan dito huwis ya possible gito ilar gitong siguro ripon gito kay napay interest nga kwarta katong kwarta nga wa makuhaon gito dalon wa magidala walay nawala so nang laban ang nunok ni Sokol ayon mo na to kay kung tungod kay kaila patyo nagipatay na lang. Og namang galing siya karon makamonitor or else unya or pag-review ni pag-replay ninyo anita ang akong panawagan niya nga unta makonsensya siya mo-surrender siya kanang kabubuton or kusang loob nga pag-surrender kay basin ibis kay ang iyang sentensya dako magamay-gamayan tungod sa iyang pag-surrender but anyway ang judge naman na mag-decide but ang maayo gyud nga buhaton niya ako gahangyo nga unta mo-surrender siya aron masulbad ang ato ang problema ug dili na sa makahimo og laing krimen sa sunod nga mga panahon. Unta nga may kapon sa Ginoo ang iyang singkasing
involve siya og surrender. So, man sa itabo, Kapitan, o sa may imong lakang sa mga barangay karon nga na palabitan doon mga itabo sa barangay karon nga madali ang mahatagan ng aksyon. Abi nimo last night ato isang gabi dili ka gabi ato isang gabi sa barangay Basirang na ana poy nanuktok. Awira karon ang lungsod karon kuan kanang murag puros kabalaka bisan kali kami mismo akong asawa mayngon nag sayo sira ng pertahan kanya kita na po sa kaon. Nakain ko kaon usa man dayta wala na tay seguridad na sa tuang kuan. Kundi po siguro basta kay atong sa kagabi sa Basirang Ularte apelyido. Pablatter man sa pulis, may rescue kaning pulis. Naapoy nanuktok. Nya ikaupat tok na kabisis nga nibalik na pud sa ilang balay. Nya gisuyakan man nila og lansang kay nga height kay lansang gibaid. Natunok. So panawagan po na ako karos Tunila, lungsod sa Tunila katawhan kung kinsa po ng tao diha nga nagkiang-kiang nga naitunok. Posible sana suspect nga nagsaka atong ang Ularte nga balay ilang Ularte sa Basirang. Kay gisuyakan man, natunok man. Unang pag text akong asawa nga naa naman po sa Basirang ako natawagan si Donor. Siya kando ko basin buang to. 4 times naman nga ingon man tong tagbalay nga daw lang pod kay dili man ako mismo ang natubag istorya. Pat nakabisis mo sila gisaka, tuktok. Jadi lang mga abri kay gabi god. Tuto ilan nang gisuyakan kadugayan, nakatotonok gagulo katayabaw kuno pag sampak. Nagagi nga. No, naagi na. Moto karon gipatris na po ng Chief Donor karon kinsa nang natong ospital kay magpa tetanos. So may posibleng ilang motibo anong manuktok pala sila. Sus kana naging pangutanaha di ko katubag. Pero ako kanagid ko na interest gid na nga unsa ba tulis. Pero isa ra man ka tawo. Katong sa Basirang isa ra gid ka tawo. Kay walay kauban. Nilayat man dito sa pader isa ra man. Dili pa na nailan. Pero samaran kay naitunog lagi tiil. So karon dili man kumpiyansa. Oh, mura gini akong panawagan sa lungsod nga kita bajilan tantanan. Mo to giingon ni Chief Donor nga kitang mga community, kitang civilian, pulis ta karon. Kay pwede ta mo dakop nga kot unda ka nang nasakpan nimo sa akto, pwede na to dakpo, pero ato. Mga silingan alert, tabangan ta ni. Kitay mo dakop pa ni kitay mo las pulis nga mo ni nang lungkab ni nang nakasaka ni balay sa may buhimuon ani. So mura na akong panawagan nga sa tanang mga katawhan labi na sa akong lungsod sa Tudela nga isip amahan alerta pagpakabana gyud ta kanang kung unsay ato makita ato ang isulti base sa ato ang nasaksihan nga supak sa balaod. Dili lang sa krimen, dili lang sa bisan kanang kawat sa unsa kay ang uban gud kung makita mingon lang nga labot ana hadlok ta nagmaapil tas kuan na witness ta. No, dili na pwede. Bag-o na ta karon nga kuan digong na gud ta kinahanglan kitang tanan alert kitang tanan apil sa kalihukan sa katilingban kay para sa kaayuhan sa atong lungsod. So mas gikuan ron ang atong mga bipat no mga Oh. order sa barangay. Oh, pinagi sa ato ang Vice President ako tong ginan sige panawagan na kasi mga kapitan di pa mo makamiting kinahanglan ang tanang bipat alert gyud. Duty gyud ta kay 10 o'clock man ato ang korpyo. Pagka lapas sa 10 o'clock, pwede na tamang hold ang mga naglakaw-lakaw sa tuyo. Unsay gilaktan, importante ba? Kompleto ba sila komunikasyon na mayor mga barangays diri sa Tudela? Kumpleto na may radyo. Ay may radyo na mo kanang by barangay, gabing kamay, 5 ka radyo na. Na among nami radyo man, mo na iyang buhat. O disseminate sa mga information. Bisan gani katong ginatumya na mo, gala, namot, naabot na dito kay gumikas radyo. Naman may repeater da habog kayo. Kita pagkakaroon ba yun ang mga tao diri sa barangay sa mga post kaya alerto na yun sila sa hinahapon kayo. Oo. Si Panuktok. Oo ta, medyo gyud, birag medyo gyud kay kagabi ni Soroy man mi dito tuyok ang panidan. Da mingaw na lagi kayo ang kuan. Mingaw na ang mga tao, hadlok na lagi. Di ba matawag ka rin din mayor na mga yung suporta sa mga tao. Kanang Sapot ka tao. o kanang sa Basirang maura gyud gyapon tumong ana og dili na kay kanang balaya man gud kang Ularte. Di ba po na kwartahan pero kana bang patsadaon ang namuyo. Delikado mo ko na patsadaon ta. Sa daon ano mo yun, so posible mag Oh, mura gyapon kuan. Mura gyapon. Posible konektado na siya sa kuan katong nagtabo sa
lahi po siguro kay kining sa Basirang na ay may lang idudahan ka ng dili taga Basirang nga maglakaw-lakaw sa dalan nga rapist lagi pod. Nanay case ba nga naka pangsakag balay gipailag kaso. Basin mao ra pod pero di mo lagi dili mangoy kato pagitaon lang tong nabay tunok mao na to. Insahin mo ng mayor, no, sa kanan. Labi na na malakas ang tabo. Paginoon may tabo, nila tugin mo na nanokto. Okay, ang akong panawagan or mensahe sa tanang katawan labi na sakop sa kong lungsod sa Tudela nga unta tang tanan magampo kita atong i-pray kay ang tanan nga natong mga problema o giatubang bisan sa mga kalamidad ang Ginoo ra man gyud. Siya ra man gyud ang magpahiluna sa tanan. So panawagan ako unang-una i-pray na to ang kahimtang sa atong lungsod o sa tanang katawhan sa lungsod nga safety ta ug mo na to kanta vigilant ta habang ta og bantay sa atong isig katao sa atong silingan nga unsay mga ginagmay nga mga dahinog mo kuan din ta mo ug di ta kaya nga mulakaw kay gabi mo tawag ta sa hotline sa atong pulis mo tawag mo na ako una kung duha ka cellphone wala ginagi-off na kung duha ka cellphone 24 hours kay ug dili na mo'y number nako tawag mo nako tawag mo sa inyong barangay captain magpa-rescue para sa tong nitabo sa nailon nga wala ang igsuon mo gitawagan di po natubag mo to hinungdan nga na delay ang kuan delay ang pag rescue wala na nasakpi so mura gyud na kitang tanan magpakabana dili lang ang may katungdanan kung dili ang tanang katawhan adunay katungdanan pagpakabana sa ato ang katiningban. Okay.